care sa imong pagsabot namo. Wala gyud mahimo Lord kung wala ka sa moang kiliran. Wala ni mahimo Lord kung wala gyud ka sa moang kasing-kasing. That's why Lord, we offer to you this moment na pasabta kami. Nakabalo na tandaan Lord sa among mga pangilangin. Panginahang lunon Ginoo. O karon Ginoo, paminawon po namo ang imong tulong, tabangi kami, masabta namo, kung sa imong kabubuton sa among kinabuhi. Mahimo kining among kami, mahimo kining foundation namo sa among pagtuo, di kanimo, ma-share namo kini sa mga kauban namo na kinahanglan po sa imong tulong Ginoo. Daghan maluwas Lord God. Pinaagi sa imong tulong, pinaagi sa imong gahom. Holy Spirit, let your will be done, Lord God. Sa among kinabuhi ka ng kabuntag. Bless, open among heart, open among mind. Every stronghold, Lord God, nga gusto mo daot yung panibahon in Jesus' name. Yes, Lord. In Jesus' name, wala kay katungod. Yes. Wala kay katungod sa pagbungkad. Meaning na David. Yes. Holy Spirit, let it flow, Lord God, sa imong panalangin, let it flow sa imong gugma, Yes, Lord. sa kaluwasan, o sa imong mga propesiya, promises ni mo Lord, na hindi na itabo na yun hanggang karong kadlaw Ginoo. Lord, we thank you and we honor you and we worship you in Jesus' name. Amen. Amen. Nakoy gamay nga i-share sa inyo kay every pastor, every leaders, especially mga religious leader, duwa ka klase ang pag-share sa gospel. Nay usa na medyo hadlok ang Ginoo kung dili ka mo pasaylo sa imong salagi ka mangayo may impyerno ka. Pagkabak na yun, diba? Nakoy upan nga mumali is kanang serious lang about love ni Christ. Mo na magdepende, pero ang church is a reminder always sa ato ang kinabuhi. Gitudluan ta sa school ba nga gitudluan especially sa mga bago primary 1, kinder 1, di ba magsugod na daycare karon mahimo bago pang anak tudluan na o pagawas pa lang sa bata maana na sila isa niya, di ba magpakudak-kudak na dayon murag nahabit na gyud ug natun-an na gyud murag na routine na gyud ug na sulod na gyud sa atong alipatakan nga need yun nato eskwela. Mo na si Lord dili siya muundang sa pagpili sa matag usa nga nato nganong naata dili kay na purpose God sa ato ang kinabuhi bisag unsa imong style o paagi lahi ka sa uban, hindi ka pareho. Amen. Ako, bisag usawan na ko, awan ko na akong uban, hindi, mag-yuloy, lahi, mag-yuloy, uwi, mag-yundanawon, hindi mag-yuloy pareho sa iya. O limited na atong brain, o dili tagyo pareho sa iya. Ayaw ikumpara yung kaugalingon sa iyahang kaugalingon. Lahi ang plano sa iyaha, o lahi ang plano sa imuha. That's why, naging mo sa imuha, ang reminders, kasagaran sa mga pastor is panalagsa medyo hadlok o may panalagsa medyo love ni Christ. Amen. Muna, ang love ni Christ ginatudluan ta pirmi aba unsaon nato pagdawat sa iyang mga promises, especially ang salvation. Kung manatanan gibuhat na niya pero ang tao di mo ginutuo. Even ang iyang katawhan check. Even iyang mga katawhan sa Israel hantod karon nagpaabot pa sa iyang pagbalik nga ni adto naman siya balik sa langit. Bantayin ninyo, bisan iyang kaugalingon na lugar wala nagtuo hantod karon gilalisan nila ng everlasting life. Pero bisulti niya sa balaan niya kasulatan siya ang pagkabanhaw. Mao karon atong tan-awon nganong naamo diri panalagsa ang church mo nato og
mura o station sa gasolina, wiketa, mato ka sa church para matubilan ta, ma-strong ta tungkol sa Holy Spirit. Panalagsa, ang church, imo nato, ang kining mapundok nato sa atong fellowship center, imo nato murag hospital, kay masakit ta. Wala ko kabalo sa inyo ang katagusa, ka-personal na kinabuhi karon, pero naagin tayo mga mulo. Kaya sa Ginoo natong naamo diri. Na ako uban diri, ni ani diri, kaya magpasalamat sa kamaayo sa Ginoo at ihatag sa ila sa mga aking adlaw. Karon i-celebrate every time ikaw mag-fellowship ka, i-celebrate na ito. Hindi tayo murag na matyan. Kaya pareho sa uban ng church dito nga lingi ang imong kapat. Lingi ako din. Hindi ba? Kaya nga celebration, na time of celebration na karon kay gihatag na o gipayra ng tanan. Amen. Kinahanglan mo ba nato na isagit? Amen. Mo na nga, pag-abot nato dili, ready to worship ta ni God. Madaon man ta, muak man ta, natay kwarta o wala, natay pagbati, nga sakit sa ato ang body, naaman o wala. Let's worship the Lord. Kabantay mo, na out of topic na pumuntaron, pero kabantay mo, si Saul, King Saul, every time a demon possess siya, tawag niya si David, play na siya over. Ang mga devil spirit mawala sa iya instantly. Amen. Mo na diri, during praise and worship, gina-encourage na mo, close your eyes, ayaw tanawan yung pilit, open your mind, in your heart, and then worship the Lord. And then something different imong mapil na something init, bugnaw, higapon ka, manindog imong balahibo, di ka murag kung makuryentihan mo, init imong lawas. That's the work of the Holy Spirit. Panalaksa mo, tangos pag-ali ka, inyo nila, sa una naman na. But kung work ng Holy Spirit, matingala ka mo, istorya mo yun ka, ako na-experience na ako na. Mutangos mo dito, mabaptize mo dito sa Holy Spirit niya. Kamo, ang imong Spirit, ang Holy Spirit, na talk sila mismo, nga wak ka kasabot, wak ka kasabot. That's the work of the Holy Spirit. Pero, magdepende na sa sharing sa tao. Mo na nga, it's up to you. Karoon na ako naman yung share about me warning every day sa atong life na lang sa confident na we are saved, we are saved, we are saved, we are the Son of God. But ingon sa Ginoo nga every nato nga himuon every day sa ato ang gawi na siya reward. Amen. Kung tanaw nato naghisgot sa langit si Jesus, pero more sa impyerno siya naghisgot. Ang dili mo umay ilablab sa kalayo na dili mo unlab. Moto nga, nag-research ko, na hinduman ako magutong sa young people pa ko na isa kapastoran ng wali about sa hell, kung kinsay nakabantayan na the hell is real. Isa ka scientist, ang mga discoverer ba, scientist siya, nga nag-drill sila kay katulad tayo is competition ng good. Ang USA o ang Russia competition sila sa technology. Katulad tayo 1972 ang US nakaimita na bilayan ng ginimo kay si tulog to ka astronaut ni ato of moon dinoto dili exacto yun na lang ako sa decide mo dili ato taas nga panahon gituyok ang kalibutan dili tinuod it's a fake. Ang Russia ang sige mo nganong suggest nganong adto mata sa bulan nga wa ganita kabalo unsa ang kalibutan nato nagkalog sila. Nag-drill po sila din sa kalibutan kung sa idanog sa kalibutan. Pero before ko ito be ready pero something siya medyo saba siya i-ready ninyo yung spirit kay medyo
disturbing din siya. Medyo nasa kahadlok kung madunggan ninyo. Pero in Isaiah, i-prophecy na rin unsa ang impyerno. I-prophecy po unsa ang langit. Unsa ang balay sa langit. Kita nag-focus ba ta atong langit, atong langit. Di gani ka mo care sa imong igsuon, di gani ka mo lamano. Dili pa lang gani daan ipakita wala imong kaulaw. Kaya ang kaulaw ego na inay mo. That's the reality. Kung naapa ang kaulaw, dili i-practice mong buta mo natag estudyante, gaga-level up ta day by day, week by week, month by month, year by year, the level up ang ato ang pagtuo. The more we hear the word of God, the more ang knowledge will grow. Pareho sa liso, sa gamay na pagtuo, ibutang o sa gamay na liso sa along, tagbante mo ni Piskayo, ibutang na siya nimo. Pagtubo ana, day by day, gatubo na siya, pagbunga ana niya, managhan diretso na maura po na ang tao. The more we receive the word of God, the more mulay kung siya yung tayo. Katong ako nimo, bitaw itong ang suga. The more nga naata ni Christ, focus na ni Christ, the more mo shine na. Amen. Pero bantayin, naandyan po yung awareness. Nagmumulayo ta sa inom pa nato sa source sa tanan. Inom pa nato, pili siya, chargeable light. Nagkuha lang siya, power dito sa sun. Bantayin. Once ka nagpalayo kung ka diya sa source, magpalong ka. Na ako'y reward niya ang judgment. Muna pa, naamo sa church, paminaw, mo ayaw sayang ang time. Ang experience mo na ako sa una nga. Every time nga, ang time din ako. Sorry, it's 9:15 sa ako. Na-experience yun ako na pag-weak kaya ang spirit, listen in worship. Nag-focus na sa atong problema. Kinsa imong gianhi-anhi ang pastor ba o si Jesus? Jesus! Paminaw din mo. Paminaw mo. Ingano. Diha, maupitaw sa school, maupitaw na sa mathematics, ang uban na ron, dili, pagkabalo mong compute gani. Kaya ngano, dili maminaw sa lecture. Pero ayaw ko niyo tuhuin na kamugitan sa unggoy. Yan na, rabot. Kaya ingon pa, istorya may sa akong anak, yan ang pagpuntagon. Pa, kung tinuwa pa nga, kita-kita sa unggoy. Naku, may unggoy lagi ron. Ingana ba, na yung mga ipagtudlo nila nga para mag-twist ang mind sa tao. Kaya dili gusto sa yawa ng may balan, unsa yun si God. God is a loving God. Grabe si God, unsa ka John 3:16, dako na nga pundasyon sa ato ang atita matarog sa atong pagtuo. But be aware po sa mga lobo, sa mga tao nga kapalibot ninyo nga i-twist ang inyong mind. We are already saved. Ang atwa is to receive it, receive. Ngano wala kay butang karon? Ang pangutanan, nagtrabaho ba ka? I-work out ba na nimo? Ngano si kuya, i-bless man sa money? Ang question niyo, karon gitunan, nakatuon ba ka sa iyang gitunan sa wala pa siya nahimong ingana? Sabta ninyo ang situation. Kung gusto mo ma-bless financially, i-work out na ninyo karon. Amen. Kung gusto mo ma-bless financially, kung gusto nyo by faith, pinaagi sa eskwela, eskwelahin ninyo tungin. Ayaw sa unaw na ako ng sala ng mga habi. Kaya ako sa Tino lang, pasal ko, kanikapi ko. Until now, gigamit na ako ng mga habi. Pagkasal ko naman ka, niya pag-abot dito sa department store, pag-abot asa na trabawan, awatan na siya kay siya nauna nimo. Kapi niya po. Kapi niya. Tanawa ang mindset. Lisuron kita. Bigi pa-compute, calculus, unsay mga formula, unsay cosine, tangent, sa trigo. Grabe ang computation. Pag-abot sa dihanan, dito na ako sa planta, sa EI, dito sa Swal, Pangasinan, o sa mga oil akong nagamit, mga tubo, o sa diha. Pag-abot diha, wala na may computation. Kuha ko na itong hypotenuse over adjacent. Kuha ko na ito dili ang offset niya. Wala na Kalkyo na
Christ. Ila-ilahan. Gusto nyo ka matong langit, ila-ila siya. Kaya karon wala akong kabalo sa inyong personal encounter sa Ginoo. Ang gusto ni Jesus is personal relationship. Ang imo, parang sa mga mag-asawa ba? Di ba, pag dili ka na-textan, dili ka ma-istoryahan, di mo maluluon. Pero si God makasabot sa imo ha. Kita rin hindi makasabot sa iya ha. Wala pang masugod. Okay na, Pastor. Sa John 10:27, kung magawa ko yan. John 10:27, ang akong mga karniro nagapatalingog sa akong tingog, o ako nakaila kanila, o sila magapanunod kanako. Amen. Mao na, padalagsan ay muwali din mga pastor, may kayo din, no? Anak po gamay. Ako naman kumikag out, wala ko ka, ano mo doon sa iglesia. Hanap yun. Ang akong mga karniro nagapataling sa akong tingog, kung ako nakaila kanila, o sila nagasunod kanako. Bantay mo ang mga pastor, bisag usahan ng palimot o binalili, magsayo-sayo, pagani. Pero bless kayo ni mo kuya. Glory to God. Dili na mo kasayo kayo pinagparin sa imo ha. Oh, grabe ako dancer mag-give sa una, patulong mo ng uban. Kailangan mo sa iligan, pa-Islam. Pero karon maglisod na yun ko kay na-something na itabo ba ang anak. Sidente ko, pero nalipay ko yung kuya, pero anak mo yun. Ako na, praktisan yun na ako. Isa ko sa awali sa mga pastor diri, kung dili ka maminaw ikaw, kamura ang gihapon ang sadaan sa inyong pagalingon. Kaya nga no, ang mga pastor, mga leaders na ningkamot o pagtuon para ihungit sa inyo. Ihungit na sa inyo. Ihungit na sa inyo. That's why paminaw mo. Amen. The more mo maminaw, the more mo grow. Amen. Matingalan mo diha lang sa inyong pagpaminaw, na changes sa inyong lingkuranan. Amen. First ko yung gigol ba ako makaigol. Nagwali mo na di ba ito, mapilang na. Pero mapil na ako ngayon maayo ba? Amen. Kaya madalang sa problema mo, nga nung ato ka sa church, tungkol sa problema. Mga ato ka dito, may nalang malihan sa ni pastor. Amen. May nalang makapaminaw ta o wali, nga na, mga ato ko, tawag gula ko ni pastor, ilihan sa pupunihan. Amen. Pasalamati ang Ginoo, maniabot mo, hantod karon na amo diri karon. Muna, paminaw mo ang naminaw sa pulong ni Jesus. Dili man ko magpataka ng wali dito ang pastor. Siya naman ko'y paninglan. Mauna mo abot ang adlaw nga muingon og Ginoo, isiparate mo na diri in the last na akong verse. Isiparate sa Ginoo ang iyang sheep sa makasasala o di makasasala. O di makasala. Muna, love you to the Christ again. Ipailan na ako balik sa inyo ha. Si Christ is a loving God. Amen. Ayaw ninyo hadlo ka ang mga bata. Hala, bata ni Jesus. Hala. Love din kayo si Jesus. Grabe siya mo care sa ato. Bantay ninyo. Kami gani as mga leaders ng nganing nga matingalan ni bisag sa inyo siguro na yung time nga bisag diha mo nga luya, especially luya o diha mo luya masakiton mo o lain yung pagbati, diha Ginoo mo gamiton sa Ginoo mo share mo. Amen. Kaya nga para makita ang work ni God. Siya ang nag-work sa ato. Dili kita ang work yun. Siya mang good para makita. Ipabalik na ako sa inyo si Abraham. He is the father of faith. Pero kung atong sabton dito, siya mang good ang nakapokus. Si Abraham ang good tungkol sa iyang bato. Gidala niya sa isa. Pero kinsa man ang aktor ato sa tinuod. Si God, siya man nag-provide sa tanan. Ang ship o ang mga galamiton dito. Sabtagan ninyo. Pero ang focus sa mga leaders panalagsan, nakapokus dito. Be Moses, be Joshua, be nakasalaman sila, be David. Pila ilang sala, tungkol sa sala ni David. Na-curse ang iyang kinabuhi, nawadaan siya sa tanan. Love kayo ni God si David. Sabta
ninyo mga awareness sa inyong maluhong karon. Be prepared. Kaya atong gisgutan, langit, langit, langit. Kaya baka sa inyong atuhan sa langit. Maraming questions sa akong kinabuhi. Basahan ba ang pagpadayon ng Zoom yung karon? Mula na pala yun ako sa topic. Basahan ninyo about kang Father Abraham. Kung mapig ninyo tagsa-tagsa, nga may mga hidden dito nga rema ba, nga word dito nga nakapokus lang sa iya. Pero kung atong tanawon, ang God the Father niya ang nakapokus dito. Naayang naong ni Abraham, pero naasiga diri. Siya ang nag-provide sa tanan. O sa inyo ni Abraham, God is our provider. Siya mismo nakabalo. Igo ra siya nituman, pero kasi nag-work si God. Sabdan ninyo. Muna sa inyo ang kaugalingon diha matagos sa diha sa atong kalisod. Bantay, abi nato, wala. Especially silent kayo. Wala pa tingog si Lord. Kung yung trabaho, grabe. Kanang madalag sa gani, maanong matouch ko about sa trabaho. Kaya people pa ko sa Suarez. Grabe prayer Wednesday, grabe yung kadase. Gikan sa Wednesday, Friday, o Sunday. Fellowship yun na, prayer meeting, fellowship, ingani meeting. Lukod yun, Lord! Trabaho! Pagkakatrabaho na nang wala sa church. Muna. Oo. Muna magkaroon mo rin. Pero love na ako akong pastor na muna nag-educate po sa mga. Amen. Si Pastor Arnold Anoya. Muna siya ang cultivate yun sa mga sa una bata kami. Pero the more nga nagkatako ko, the more nagka-mature akong utok, the more lain na po yung mga churi, the more lain na po yung pagtulunan, and then mauna karoon niabot ang grasya sa Diyos nga. Sa una, kasala ko, abi na ako mawala ang kaluwasan, but no. Save yun ka. Kung di ka mo ambak sa kamot sa Ginoo, save yun ka. Amen. Muna, be aware lang po sa inyong mind. Kaya kung matwist mo karon ako, kapadulong na ang 666 sa laing nasod, modify na nila ang mga chips, kaya mag-move magod, kung ibutang dili mo karon natunan na sa gawa sa nasod, kaya ibutang lagi sa forehead. Muna, tinuod ang 666. Tinuod yun, plano na din sila. Karon, kung sinintabo sa atong pandemic, pila ka years, nakita sa UN, United Nations, na ingana na pagdakong nila, upo naman di ay, COVID tanan. Nintago ang tanang mga muratag ilaga, atong panahon na, mag-ino sa government, close, ang tanang mga establishment, close, school, close, tanang, mga baliga, close, gutom tanan, mauna din eh, paguman. Sige, inject. Ang di pa inject, di kasunod. Tanang tao na ratol ba? Bantayin mo anak, kaya kapadulong na mas haid pa o mas milad pa. Nasabtan ninyo, it's a trick. Nakuha na nila sakit rade ay ang pagpasunod. Pagutman man ka parin sa ilaga ba nga i-close ninyo sa usap lugar, manita yun na siya nagawasan ng magawas ng mukhaon mo ng tao. Pagkaon na gani, baling ibaligya na niya yung kaugaling ng makakaon lang siya. Be aware mo anak, ay kapadulong na nakakaroon. Sorry, good. Wala dito. Pero ako ang igon sa inyo is Jesus already pay everything sa atong kinabuhi. Atwa is to accept. I-accept na ko. Matthew 10:27. Matthew ingon niya, ang ipamulong ko kaninyo sa kangit-ngit, isulti ninyo sa kahayag. O ang inyong nadungog nga gihumong kaninyo, ipamantala ninyo kini diha sa ibabaw sa ato. Sa ibot ninyo pasabutan, ibabaw sa ato, ang gihumong. Sometimes manggod, kanang ingon ni Jesus, ayaw isaba, muna isaba.
mao ni siya kasi Ginoo sa inyo isyagit sa atong aron madunggan. Jesus is true God. Jesus is a true God. He is a loving God. Ang pabor gihatag niya sa imo, it's up to you. Tuhuan ba na nimo o dili? Bisag unsaog bali diri. Bisag unsaog sayaw-sayaw, bisag unsaog komedya, bisag unsaog hilak-hilak, kung dili nimo nadawaton ang iyang tinuod nga pulong, useless ang tanan. And then dili pa nato ipinabuhi. O sa isunod gani, taas mo rin siya. Ang ako ito, masama ng ako tanan. Ito na yun dili, ang ipamulo ko kaninyo sa kangit-ngit, isulti ninyo kini sa hayag, o ang inyong nagdungog, nga gihumong kaninyo, ipamantala ninyo kini diha sa ibabaw sa ato. O ayaw ninyo pagkahadluki sila, nga makapatay sa lawas apan dili arang makapatay sa kalag. Mao inuoy kahadluki ninyo ang arang makalaglag sa kalag ug lawas didto sa impyerno. Dili ba ang gamay mga langgam gibaligya man lamang sa dagurha ka buok usa ka dako? Ngani walay bisan usa kanila nga nahulog sa yuta nga dili nahibalaan sa imong amahan sabta gani na kanalang portion nga bisag mamatay day ang langgam nahibalaan sa Dios. Ang sunod, dili ba asa naman to? Bisan pagani ang mga buhok sa inyong ulo na ihap ang tanan, busa ayaw mo kamo kahadlok kamo labaw pagbili kaysa daghang mga langgam. Busa bisan kinsa kadtong ila kanako atubangan sa mga tao, ilhon ko usab siya sa atubangan sa akong amahan nga anaa sa langit. Apan bisan kinsa kadtong dili mo ila kanako sa atubangan sa mga tao, dili ko usab sila ilhon sa atubangan sa akong amahan sa langit. Ipadayon daw din. Hangtod sa 42. Matthew 10:27. Matthew 10, ano naman to? Um, 34. 10:34. Ha? 35 na? Matthew 10. Matthew 10. Wala na to. Sorry yun kayo. Ayaw ka mo pagdahom ni anhi ako tanawa sa ninyo. Nahitabo yun sa ako personal. Nag-away mi sa akong papa sa diha nga na Christian ako. Dili na ako masabtan ganong diha dano ko naling kamot o tuon. Naparong ko diya sa bumbong kaya nilaban ko sa akong mangod kaya akong papa palahubog yung kayo. Ano niya diri? Ayaw ka mong pagdahom na mianhi ako sa paglaglag pagdalag dinaitay din sa yuta. Wala ako mianhi sa pagdalag pagdinaitay kundili espada hinuon. Kay mianhi ako sa pagpahimutang sa tao aron pakigbingkil siya batok sa iyang amahan o sa anak nga babae batok sa iyang inahan o sa binalayi batok sa iyang ugangang babae o ang mga kaaway sa tao anaa rasulod sa iyang kaugalingong panimalay. This is the reality. Mismo nagtarong na kasi Ginoo nganong kontrahon magyuda, di ba? O ang asa naman to? Ang mahigugma sa tinig yun, grabe yun. Ang mahigugma sa iyang amahan o inahan, labaw pa kanako, dili takos kanako. O ang mahigugma sa iyang anak nga lalaki o anak nga babae, labaw pa kanako, dili takos kanako. O ang wala magpasan sa iyang krus o wala magsunod kanako, dili takos kanako. Ang makakaplag sa iyang kinabuhi kawagtangan Hinuon niini apan ang makawagtang sa iyang kinabuhi tungod kanako
na lang ka page. Gusto na ako mabasa yun ang verse tanan para iyahag yun ang pulong sa Ginoo ang nagsulti. Ang magadawat kaninyo, tanawa, ang magadawat kaninyo, magadawat kanako. O ang magadawat kanako, magadawat sa nagpadala kanako. Ang magadawat sa propeta, tanawa, ang magadawat sa propeta tungod kay kini usa ka propeta, magadawat siya sa balos nga alang sa propeta. O ang magadawat sa taong matarong tungod kay kini usa ka matarong taong matarong, magadawat sa balos nga alang sa taong matarong. Sa 42, o bisan kinsa nga magahatag, tanawan ninyo ni mga tao, mga amigo, kaigsuunan, especially sa nag-work diha, kanang sa mga leaders, especially bisan kinsa, paminawan ninyo. O bisan kinsa nga nagahatag, o bisan usa na lang kakabo nga pugnang tubig aron ipainom sa usa niini mga gamay tungod kay kini usa ka tinun-an, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo dili gayon siya kawat-an sa iyang balos. Especially sa mga leaders kasi nag-help, yatagan ba rin gamay nga snack. Amen. Labaw pa times 10 ang ihatag sa inyuha nga isda sa Diyos. Kalapaki ang award. Every move nato na award. Nai award mo na pagtigo mo bahandi sa langit. Kaya bantayan nato ang ginagmay lang na ang work nato. Sa usap-usa nato, gitouch siya sa Ginoo, tanawa gani. Katagi siya. Pero nagdumili ka, bantayan na. Gitouch ka sa Ginoo, hatagan mo siya tambal. Gitouch ka sa Ginoo nga the way ka mo act gani, the more ka i-bless you God. Nagi award. Amen. Reward ay reward. Sige to. Mga ginagawa sa ako ang mga lalabdi. Oo, sa balay mo ko nilang katawanan kay ang akong English na murag tagduwara na sa ako ba. Kunya, dabog pag yun yung English, okay pag yun. Pero, nagpasalamat ko, mo ni nag-iani ko, tanawag ko ninyo karon. Kaya nag-decide ko mga missionary, pero wag ko kabalo. Kaya gigamit ako sa gawa. Oo nga, may tayo, ang pinato wala ka work si God.